Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama o karon mag-upload na punta sa ato ang Palamay Drama Compilation Part 142. Dili pa ta magsugod sa atong drama, mag-intro vlog sa ta para dili ta various content o dili pud masuspended atong channel. O sa gyapon magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nato nga Part 141. Atong basahon para makasugod din ta sa ato ang drama. Basahon na to ang first comment, si Ma'am Dilsam 99, maayong hapon Sir Idol, na timing free time ko this time. Salamat always bisan dugay paabot sa imong new upload. Ani hapon ko padayon support ug paminaw sa imong mga drama. God bless you and family. Daghan salamat sa imong Ma'am Dilsam 99 sa imong pagsabot nga maski dugay jud ta naka-upload atong last nga mga adlaw kay na busy jud ta atong higayuna. O sa gihapon, salamat kay sa imong pagsuporta sa atong channel nga najud ka pirmi ga paminaw gasunod sa atong drama, labi na sa imong paghatag sa imong super thanks nga 10 Hong Kong dollars. Salamat jud kaayo. Kaduang comment ni Ma'am Dilsam 99, Sir Idol, deserve ka nga hatagan super thanks kay nag-effort ka sa imong pag-shout out always. Padayon lang ani ako support pirmi sa imuha. God bless you always. Sa makausap Ma'am, usbon jud nako, daghang salamat sa imong gihatag nga 10 Hong Kong dollars. Salamat kay Ma'am. Tagan kas maing panglawas diha sa imong trabaho ug labi na sa imong pamilya. Usbon nako, salamat kaayo. Si Oscar Abedog, salamat jud taon kay naka-upload na jud akong idol kay daghan jud taon naghulat. Salamat idol kay malingaw na sad mi ani. Daghang salamat Oscar Abedog. Naghulat jud ni si Oscar Abedog sa atong drama. Kaduhang comment ni Oscar Abedog, basta idol, why skip hangtod humandol. God bless. Daghang salamat sa imo Oscar Abedog sa imong pag-why skip no, dako kayong tabang na sa tuwa Oscar Abedog. Si Reggie, salamat idol, gilaay nako hapit og pinaabot sa imong drama. Hehe. Maayo na lang naka-upload na ka, lingaw na pud. Pasensya jud no katong last nga adlaw kay na busy jud ta atong higayuna. Ug karon tuloy-tuloy ang atong pag-upload karon. Usbon ako, Reggie, salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw sa Palamay Drama. Si Bilin Andoy, thanks idol. Daghang salamat Bilin Andoy. Si Nina Castro, thank you sir idol, na jud among gihuwat, enjoy kayo, na jud mi. Daghang salamat Nina Castro. Sa imong pag-comment pod Nina Castro, salamat kaayo. Si Brian Ortigal, idol, super makalingaw gayud imong mga drama. Daghang salamat Brian Ortigal. Si Dayan Balir, idol, na-miss jud namo imong makalingaw kayo nga Palamay Drama og salamat kayo sa imong new upload. Daghang salamat pud no. Diya sa imo Dayan Baler nga sa nga pirmi jud ka na ga comment. Daghang salamat sa imo diya. Manuel Lestrera, kalami ba matud pa ni Manuel. Daghang salamat sa imo Manuel sa imong pagpaminaw. Welcome sa atong Palamay Drama bago natong komentor. Si Luel Balandra, duha ka heart ra ni Luel Balandra. Daghang salamat si Modia Luel Balandra. Si Joselito Salva, idol, gawat gayud mi ani nga episode na pud. Salamat idol sa kanunang suporta lang gihapon mi ninyo. Suporta lang gihapon mi nimo. Daghang salamat Joselito Salva sa naajud ka pirmi no. Sunod ug paminaw sa atong drama. Pasensya kay tong miagi nga wala jud ta nag-upload. Usbon ako Joselito Salva, salamat kay sim kanunay nga pagpaminaw pagsunod sa atong drama. Si Virgilio Balanay, salamat idol, lipay na sad kayo min yung upload ug maanindot nga drama ug walay escape ug kanunay mi suporta nimo idol ug maayong adlaw nimo idol. Birahay Bombahi idol. Daghang salamat Virgilio Balanay. Matud pa niya Birahay Bombahi. Salamat kay sa mga Virgilio Balanay na adjud ka pirmi ga suporta ug sa imong pagwa skip dako na kay nang tabang sa kuha Virgilio nga sa imong pagsabot nga dako kay nang tabang sa kuang channel sa imong pagway skip. Usbon ako Virgilio Balanay, salamat kaayo sa imong permi pagpaminaw pagsunod sa atong mga Palamay Drama. Si Jod Plastico, idol, salamat na sad sa new upload idol. Daghan na sad managkot sa CR ani idol kay always basa ang baba sa Marites. Mao jud no, lingaw jud si Jod Plastico sa atong drama. Salamat kay Jod Plastico, naadjud ka pirmi pod ga suporta sa atuang mga drama ug labi na sa imong pag-comment. Update kay ni si Jod Plastico no. Ganahan kay ko ni Jod Plastico. Salamat kay kanimo Jod Plastico. Si Laura Candice, idol, super makalingaw ug makatawa jud mi sa imong mga drama. Nice kayo. Daghang salamat Laura Candice.
Si Jimmy Sinal, Super Funny and Comedy. Daghang salamat kanimo pod Jimmy Sinal sa imong pag-comment. Si Karen Baroy, Sir Idol, layon jud ko pag dili ka maka-upload ug salamat kaayo idol. Isa na sad ko malingaw karon. Daghang salamat kanimo Karen Baroy. Lingaw jud si Karen Baroy no sa atong mga drama o pasensya kayo Karen Baroy nga wala ta naka-upload atong miaging adlaw. Ug karon tuloy-tuloy na atong pag-upload no kay dili naman kay ta busy karon. Upload na pud ta. Si Jojo Buna, dili na ko maglaay idol. Salamat kaayo sa inyong upload. Daghang salamat Jojo Buna. Si Kati Bando, thank you idol. More drama pa. Daghang salamat Kati Bando. Si Nilda Yekik, kalami jud nga drama idol. Enjoy kaayo. Daghang salamat Nilda Yekik. Si Judith Sakia, thank you sir. More drama pa to upload. Daghang salamat Judith Sakia. Ug mao to mga listeners no, tanang ga-comment sa tuwa ug atong gibasa karon sa atong part 142. O di na to dugayon, ato na sugdan na to ang Palamay Drama Compilation Part 142. Ako si Alma, ginaingon, isang unsa pa nato kabuutan ni pasawa, dunay laki nga manguyab na ilong unya kauyon sa taas, madagit ta. Mao kining naitapos ang abun din ang mo. Mahikalim. Human ako og panilig sa tukaran. Maligo na niya ako, niya sa doon ako balik sa kwarto si Peter. Takay akong Canada. Hala, si Waldo ay nagsige ba na siya tanaw na ako nga naniligo din istukaran sa Mumbai. Uy, mubura ba kayo kong short? Kita ko akong buga, nagtuwad na ako. Bahala ka diyang Waldo ha ka. Alma! Waldo! Nga no? Sayuhan ni mong nanilig din sa inyong tungkaran. Ay, pagdoon ako, oy. Kitaan ka gani si mong asawa, kasabaan dit ka. Pagkakita ito nga to, dos probinsya kong asawa Ako rang ko sa Runsbay. Ay, Yan na, si Bay Peter ba? Doon siya masuko nga, miduol ko ni mo. pa man akong bana sa among kwarto, good. Ikaw na dahil sa inyo? Ang inyo din anak? Nga mga anak, gidasad sa akong asawa. Ako ra lagi rang usas bahay lagi. Gabi nga mitukar akong gana. Naning kamot ang taon ko. Ngayon, puy kay akong kamot. May pa si Bay Peter kay naangiyang asawa taon. Luoy sa ni mo, uy. Nagkinamot na lang di ay ko. Ang kinamot na lang kita na. Tanaw na ko ni mo ba, di alam mo ba? Wala lagi ka mabunog si mong banan, okay? Na, pikuta pa ni mo pa. Nape. Pagdugto pa kay sampot ay. Ako pa'y nabana ni mo. Nihuwang yun ka ba? Batiha, Sige, uy. Manaman ko panilhig. Balik na ko sa sud sa among bahay, ha? Kay, magpabadok sa ko sa kong bana. Pagkasutis, bana. Arin sa Waldo. Okay. Baya. Nami aganin ng alam mo Murag dagap kay glawas. Klaro kay nga huwag yung magbra Maiko ni babayanan ako na pirat-pirat yung matay ni ba? Maiko ni sa Ito na si Waldo. Musod na sa kusang bahay ko, Klaro kayo naibog na ako ng tawana pa. Bagara ba kayo tubangon? Klaro kayong dakong bunal. Ay, mabiyan ako din hiskay daw nga naglantaw niya sa kawas. Sudon ako sa mga kwarto si Peter. Lamian ang yun, Saday, tabjak na sad. Aduk ka, bayaan na ako. Human naman ko gikis pamahaw. Nahuman ako panilig sa tukaran. Kalit mong mitukarang akong Manaron kong project ng gabi, ganiha po yung kadlaw. Maong bitaw nga, luya kay kuya. Lain man ng gabi, Lain ng kadlaw. Dapat naan sa dinig silang sa adlaw. Dayan inig pang ni
to. Oh, bakas ka. Mangiyot to, mga Ay, dapat. Naarad inigsaup sa adlaw. Dong, tukar lagi akong gana. Alas 3 po ka ng asata. Oh, sa daan. Nagana sa niya magtabi. Ay. Uy! Hindi ko nagiwalis ko. Nagbrabaya ko. Ali, Ibi. Punta niyong brief na mo, Bi. Hala. Mura nagtiko. Oo. Apoy tambati, tanawa. Nagpanglingo. Pagkahiun Hindi ang gabi ang kadlaw. Tanawa na Kuwang pagganito. Pamahaw, pangiyag to, o panihapon. Kahi, unto ni Bi. Ayuran ko ni Bi. Di man madagap yun, Roy. Idiwan ko ni Bi. Kamay, uy, masudra man na lang. Atay, uyat ba ani? Ay, How na? Ha? maunta ka ikahuman. Tanata tasina day. Nga unday. Ato tasina. Ay, Nahasuroy ka ban lagi, Dak? Wa ba kay duty, Ros Peter? Usabad gibiyaan lang ni Mus inyo? lagot ko, uy. Pinoon, punto ko mo. Yami, ok man. Uy, O, nagyod mangisog. Lagot kaayo, uy. mao ba? Lokoluoy. Wa na day mangisog ang kang Peter. Ano na lupig ang tito ni Mubaldo kay gipuntakan ko niya haskag lami agi, uy. Sa nang imong bana, oy. Ah. Pangabitan na, oy, Alma. Tito Baldo. Mahal na ko nga kumbana, tito. Naluya lang siya kay may kumbati man siyang maayo gabi pagkadlaon sad. Anya, karon buntag may tukal magbalik akong gana. Anya, naluya namang iya. Mga nang luod ko pero di ko magluoy. Uy, buutan ako. Nahabilib gyud ko aning tito nimo, day Alma. Kay sukad na matay sa papa nimo. Unya siya'y akong gipuli, anak tagbawa gyud nako. Kabata pa ng bana mo, oy nga. Dili maka lahutay o kadaghan. Kung sa na, oy. Ako pa ikaw, eh. Mga bit ka, day. Tito. Mao gawason? Gustong manguyab na ako si Waldo. Ulag ikaw, kay to ako no sa Manila ang iyang asawa. Dugay pa kuno to nga mabalik. Ang tinuod ka no. Nagantay man ko ba nga nakagusto na siya nako. Sige gani na siya og pasambingay na ako pero uy, madlok man ko mga bit. Uy. Ay naunsa ikahadlok, uy. Nagkuwangan ka man kas imong bana. Pwes nga pit og laki nga mahilig aron happy ka. Kaya nga no ikaw, mausa na nagibuhat nimo. Nangabit po day ka. Hala no ako mga bit, uy, kay pwera buyag. Halos kada oras baya kong gibirahan ang akong bana. Tagpag ko sa akong bana. Kundi pa lang ko niya anaon permit na mga pizza ko, uy. Ibaw ba kasi itong kaliwat nga hilig kay tanong butanga, di ba? Bitaw, uy, pariyabuyag. Murag action dyan kabalakang uban, ani. Si Peter lang, uy. Sige, managbalibad, uy. Kontento na kayo siya nga. Mabirahan ako niya kausa kada gabi, eh. Na, di ko mabuhi ang nagkausara sa kaadlaw, uy. Paita sa ana. Uy, pangabit, uy. Og si Waldo, klaro kaayo nga. Mapagpaw jud ka niya sa torjak day. Busa kabita siya. Iligas, hindi mo butang. Uy, Yana ka. Man natin ka nga kausap. Pausap na sa ula. Yana, Ilma. Sige na, boss. Naku, sige na. Kapoy. Binin mo, ma. Kapoy na kayo. Uy, Alma, kapoy. Kung gusto ka, no, tay? Tay, tanom na to, tusloyo, eh. Dagko kay itong bunga, itong taong. Ha? Pangipot itong taong, kung may gamit ako. Kung dili ka, naipaliya dito. Kung gusto ka gahi, naipipino. Wala, pagpili dito! Pres, bahala na lang ni. Makikita ko ni Waldo sa kawas. Pagto ko niya pagkita ko ng gusto ko sa kalalaki. Unsa? Imong gisultihan si Waldo nga mo sagot ko nga makita ni sa kawas? Ugaw, o karon ko nung hapon. Magkita ko mo sa gawas. Magpaabot ko ni siya nimo. Sige! Ang
Bahala na ikaw, uy. Makikita ko niya. Ganahan yun ko, nga ako'y mapalibad sa kakapoy. Mo ni gusto na akong mahitabos kung kinabuhi, gaw. Oh, sige, go. Basta kay tag-vouch ka ng Waldo gaw. Kaya yung asawa, no, sa kunadunggan lang, nagpalayo ni Waldo kay di si kaagwanta ni Waldo kay sigihan si Turjak. Mauna, pala Turjak lagi kay na si Waldo lagi. Ang ipujug reaction, Ang nindot mong kaldo hunaon, Bill. Sige, go! Karandayan daw. Makikita ko niya. Ikaw ang muntang. Isipan na ako sa sarili kami. Ano siya na ako? Iguan gamay. Yeah. Lastar na. Haskang tagpawan ako ni Udoy. Kaldo pagit ko na kasuwang gibahan ko kawalo. Alam niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alexis, ginaingon. Bisag unsaon pagtago ka matuoran, moabot gyud ang panahon nga kini mahibawon. Mo ni nahitabo ako kinabuhi nga, di na ko mahimo mahikalimtan. Ma, pa, inig-college na ko ba? Ato na lang ko syudad mangita kapuyan, ha? Kay kapuyan naman ko paulis ato, eh. Layo kay ng atong dapit. Unya kay wa man tay kaila nga paryente nga imong kaabtan sa syudad ron. Naamang ko'y daghang kapuyan ako dito, ma. Pa, na may daghang boarding house dito. Naalagi, pero pangutana, dahil ka rin, kung makaya, baka na itong bayranan anang burding-burding ni mo. Kaya rin siguro pa, uy. Kay maning kamot man po ko nga makakita po kong trabaho dito. Unsa-unsa ka rin, mo trabaho ka samtang mo eskwela ka. Oo, ma. Aron sa dili magkalisod si Papa sa bayranan sa boarding house. Uy, Erin, huwag tuwa ka na sudad, no? Ayaw kumpiyansa, ha? Daghan ra bang mga taga-sudad taon nga mga mangilad. Pag matngod yun ka rin, labi na ng mga lalaki. Hi! Hello? Bako kang border? Oh, ikaw? Dugay lang kayo din ni. Ako ni si Alexis. Ikaw? Karen? Kasabihan naman nag-usa ka kilong karne ang imong wait, oy. Nawa, oh. Nabala ka lang ko, Alexis. Huh? Kay sunod si Mana pa makapada si Papa kwarta lang sa kung hatagan sporting house. Oh, di ba may part-time job man ka, Karen? Oo, pero tingog man ang sweldo sa kabuwan. Okay, girl, no problem. Pagamiton ti ka, pero be sure nga next week, him kong ulian, ha? Kaya may gamitan sad ko, uy. Yun nung na, dagantag ek-ek, naas palibot. Wala na ba yung mausok karon ang 150? Ha? Sure, Alexis. Thank you, ha? Ay, dami. Kadugay na kung nakasakay, uy. Daghan man ko itong pasahero. Miss, may mong mga na? Wala, kagwapo niya. Miss, unsa may sakyan pa yun sa uptown, miss? Kuan. Ako si Karen. Unsa? Ako po si Jansen. Hain ka na kuyo. Oh my God, ni mo, girl. Oy! Karon ba nagkaila ng laki? Nya imo dahil siyang gidawat din sa boarding house? Hala, no. Gidili ba ya diri ang magpadayon kag bisita, girl? Labi naglalaki. Suway kay gyud kung may bawaan kagani sa tong landlady na. Mapaulin lang ko, Karen. May pa. Mabalik lang niya ko din yan. Ayun na. Tanangin na sa inyong landlady. Alexis, Uy, dapat lang, no? Mananghid, Jod. Sige, di na ko magdugay kay dunay. Wa makauyo na ko da. Ato na. Ato na ko. Pagdali, oy, pagdali. Lupad. Alexis? Lainan ni mo, uy. Bibiyak na lang hinon si Chansen. Oy, girl. Ay kalimut ha, pramdi ka. Ayaw pa ilat sa mga lalaki din ni syudad, no? Kung tuwa ka na niya sa sudad ka rin, ayaw kumpiyansa. Daghan ra bang taga-sudad nga mga ngilad. Pag matgun yun ka rin, labi na sa mga lalaki. Hala. Ay, may jeep nang nagpaingon din akong parahon. Huy! Ay! Chansen! Kuyawan mo lang tani mo, uy. Mapaulin na ka?
Oo, mo para ng takwaton jeep nga bag ulang gyud nga misaylo. Uy, sa ko pa uli ito. Imbitahon ka. Mag-dinner ito. Okay? Sweldo man ako ron. I-treat ka. Ha? O man itong dinner. Ano itong movie. Last full show. Ha? Okay ka ba, Karen? Oo. Okay na kayo ko, Johnson. Gihikap ni Johnson ang ako nga. Umana na lang sila dahil. Diretso tas motel ha, Karen? Mutal. Johnson. Yo, Johnson. Ikaw po na siyang gibati ka na. Karen. Johnson. Yan lagi pa. Johnson, nasa pa. Ano ko pa inarte ko? Kaganina nga may sulti ko mo. Nga manutag motel. Huwag mo balibad. Karanian na ta din sa kwarto. Sige pong sa kong gibuhat. Ano sa baka? Nasuko ka? Nalain lang. Sige. Manggawas na din eh. Di magkagusto nga. Nini ako gibuhat mo. Gawas ta? Nahadlok lang kung umaptos. Kung mabdus ka, ay kadlok. Manubag bitaw ko ni mo. Ay, anyway. Sige na. Barog na. Magawas na nila ka rin eh. Tara, balik. Johnson. Sige na lang, uy. Yan na lang tamang kawas. Pag-sure eh. Sure, laki. O, sige. Ipadayo na imong gustong buhaton. Kana ba? Johnson. Grabe sa ni mo, girl, oy. Saan mang orasa, oh? May curfew ta din sa boarding house. Dapat alas 10 sa gabi. Naana ang tanan sa sold sa boarding house. Uyan, saan mang orasa? Ha? Alas 12 na pasado sa kagabi. Oh my God! Di man ka, oy. Kaya may kuyo di mo sa paglaglaag, ha? Kuan, si Johnson. Ay, war na. Klaro na lang. Kanang smile-smile mo? Oh, napay simod ni mo, oh, luspad kayo. Klaro na kayo, naturjakan ka. Dahil sa kong gibati. Medag... Klaro na yung kayo. Bidhan ka na. Kinoko. 2 weeks na napangawak na magpunta na ko si Johnson. Samay akong buhatan na sis. I know, nga nalo kasi mong parents, girl. Alexis, tabahi ko. Mauna ni Ron, ikaw kangkang, nga ikaw tabang. Saan mo kasi pagtabang? Ambot. Pumasayod. Maibaw ini sila si mama ug papa. Siguro kung bunugon ka nila. Na? Kung mahitabo, maghikog na lang ko. Bahala na. Ay, gaga. Siya maghikog. Tuon, tanoong ka? Ayaw giamong ng angel sa imong sabakan, oy. Kung sa man ka, mauna diha. Ay, kabala ka. Ako'y muatubang sa imong parents, hindi ka mabunog. Ako'y magpaila nga. Ako mo'y amahan sa imong gimabdos. Apos! Ayaw mo kabala ka, noy, nang. Kung pakaslan si Karen, pero atagis ako gigayon nga makatigom sa ko. Aro gasto sa mong kasal. Hay. Sige dong. Ikaw na mahibaw sa among anak, ha? Alexis? My God, Karen! Malit ako sa Miss Gay! Di lang ko kaugene. Pagdali diha, oy, burot! Ay naman bitaw, Alexis. Taba diha, ay, dugay kay Disundan ako sa bag ang imong makeup. Amayo. Aron maka-retouch ka if tuan na ka sa backstage. Okay kayo. Sod lang mo, sir, ma'am. Nasa sod si Ah? Ma'am Karen ug Alexis. Oy, Salamat, ha? Salamat kaayo. kisa man nun? Sila si Mama Papa Alexis niya sila. Tago! Luyon. Gano ko di. Asakpan! Jess! Ah, Nagsinida ang lagi ka na make-up, do. Ngara, do. ako? Ako, Usa, tubag. nga nang misika man ang inyong mga matanang, noy. Alexis, wala sa limay pa nga payot ka.
Kusingan? Ay, nalimot Usay ko. buti pasabutin ni Karen. Sis! Kuan, kining. Unsa, unsa, unsa? Kining. Sulti sinood, oy! Noy, ay ka-high blood, Noy. Dali, Noy. Lingkod sa Noy. Nang, mag-istorya tabi. Paminaw mo, ha? Ingon ini manggod ang sitwasyon. Unsa? Tinuod ka gyud ay nga bayot, Alexis? Yes, nang. Tanawa nang, di ba ang ngayon? Pagkawa ko magdaho manitaon. Sorry kayo ninyo, ma. Pa. Wala magpakita nagapamaptas na ako. Naluoy man si Alexis na ako. Itong nagsabot mi nga ang kono ninyo nga siya amahan. Ang dili mo, alam dili makadapat na ako. Sorry kayo ninyo, ma. Karen! Nay na Hims ang mamagpapa ni Karen. Gidawat na lang nila nga napakan gyud ang ilang anak. Kung wa paunta sila makakita na ako nga nagsinina ko og nag-makeup ko, adito ta sila may bawo nga lala ko nga bayot. Na nasakpan gyud noon mi sa pagpamakak, oy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo, ginaingon, strike while the iron is hot. Mao kining nitabo sa kong kinabuhi, dili gina ko mahimong kalimtan. Baitan nyo! Ang tailingaw ron, mamisita ba ka ni Rosita? Maayo ka, Berting? Ay, maayo kayo, oy! Ang saman, ha? Masuko niya si Geraldine nga iyang anak. Nga nung masuko man nga byuda man ang iyang inahan, ang ngayon mong parison kay byudo mampud ka. Nga si Rosita, dili ka na masuko. Nga nung masuko mo siya, Nalimot ka, Berting? Oh. Uyab mi kanya to, unya nagbuwag mi. Unya, nagminyo kog una-una. Naguna-una ka. Suko ba ito siya nako? Ay, sus! Dugay na kaya itong itabuha. Ay, nalimot. Nalimot na to si Rosita, do eh. Unya ko Aw! be, Suwayan na lang, good. Suwayan, good! Tara! Mamisita tang Rosita! gi? Uy, ma. Kisa raw ng harana, ma. Usa pa daero ng harana? Umasa siya sistang gida. Kisa di garanahan, ana. Lula malinis ato. Ambot lagi, oy. Sige man lang kag-ambot marusita, uy. Bi, kay liligon ako sa bintana, bi. Hulo, niya ba sila tungod sa itong bintana, ma? Kinsa man na sila? Way sa payan, ako sakiton lamang. Alipay ka. Sige pa, ginanaw, nilili na sila na tubig tunyo. Mana eh. Oh, mana di. Ayan, nilili na sila, tanawa. Mana? Kakita Mana gaganda? Mana ka? Kuyawan man tayo niyo. Kakita kang Rosita, Beberting. Unao? Ay, kuyaw-kuyaw di. Mura man kag 18 anyos. Nangurana mo sa kumama Rosita? Oo, day. Day, Geraldine. Pero dili ako, ha, dili ako. Kini akong kuyog, si Baytonyo ang mamisita sa imong mama Rosita. Mahimong mudayon mi, day? Dili! Ni! Palpak! Mandoy pagdi kang narusita ba? Bedayan na lang, uy, guwang na mo eh. Ayan lang may insulto ho, Arnel. Samtang buhi pa may, nagpitik pa rin akong Ay, kintasin. sos! Nahuna lang, dako ni mo ma. Aw pa di ay. Mamaw ko na. Pagkukum, Arnel. Musa ka ba? Nani mo kayang mataga kalipay taon sa kagabion si Manang Rosita eh. Kasi nag-ingon. Ako! Ano na hindi pag-judge. Ayaw yun. Ayaw yun niya magminyo may awatan na yan. Magminyo Miss Rosita. Ako si Tonyo. Ang sakram. Sakal mo eh. Minaw ko pa kanay mo ang pahoy. Basta. Kabarog pero gatuay ng liog. Basta. Di na kulungan ang pagharana o pagmabinsita kang Rosita. Mayong gabi ini mo diya, dahil Rosita. Be, Lingkod ko ha. lingkod. Kung sa may imong ganahan dahil kining buwak, kining chocolates, or ako.
Wa ko'y giganahan na ng tanan. Dairosita, suko pagyapon ka na ako, day. Unsa mas imong tan-aw nyo? Dugay naman to, Ros. Dugay na bitaw. Nyawa pa man ko makalimot sa tanan nyo. Ay, sorry na good, day. At itong panahon na good, nagbuwag magudaan to. Inyo. Kung ofre ato gikasabtan, pero nagminyo noon buanga kang dako. Nagtuo kang wa na ko king imong pagpakasal sa laing bahay nyo. Nagtuo ka nga wa ni mo saring akong dughan nyo. Nagdugo ang kong kasing-kasing atong adlaw nga gikarkas laing babay nyo. Nindot kay mga saad nga kitag minyo. Kita ang mag-uban tod sa hangtod. Hangtod sa atong kamatayan. Sorry! Pinanalag kasi unton nyo. Sorry! Hala, uyab din sila si mama o naitunyo ka ni Adto. No? Payas mama, sudya-sudya pa, hilak-hilak pa. O sinuitunyo sad, nagkapuhap sa buko-buko ni mama, nga nag-am-am. Ew, kaluod na bayas mga tiguang nga mag-iningon ana, uy. Hala, ew, gihag ka ni Noitunyo ang lips ni mama. Yuck! Gawas dila, be. Tamparos tayo. Oh, gawas, be. Konsuelo ba? Gawas ang dila. Saman. Okay na ka. Nakahatag na ka na ako pasaylo, day, Rosita. Iskis ka rin ako mahibili ng postiso ni mo. Sige na lang. Oo, sisigi na lang. Sos, yapag yung ipaklaro. Yes. Uyab na ta, Rosita. Uy. Oh, yes! Oh, thank you! Thank you! There's... Oh! Thank you! Ay, congrats! Congrats, my Tulio! Ay, ay! Lipay kay kumay! Biting! Lipay kay ka! Unya! Unsa man, magpakasala mo, ha? Siyempre! Sure, oy! Pagkasal lagi minuha ni Oh. Inderosita na ko ba ito? Oh, kanindot Ato ko. na naman, ako malito niyo. Excited na kayo. Nalimot ako sa kong nanda. Bye, Berting! Excited na kayo. Kaya mo kining akong kasabutan na mo kaya to. Oh. Unya kay pulos naman may free! Oh. Kaya nangamatay naman ang among mga paris. Aw! Wala'y problema! Ha! Ah. Doon ay problema ba ito nyo? Ha? Doon na. Unsa man ba? Ang problema diya, ha? Unsa Oh, lagi? Paminaw. Hmm. May gana pa baka mong duha? Pariya man mo kung anak tao ng si Arnel. Ay, Oh, mao bitaw na. Ida. Unsa man, mubarog pa na? Ha? ay ipag-discriminate na ko duha. Ayaw yun. Unsa, mubarog pa na? Oy, kayo, oy! Na. Masaypan mo magaling sapatos nga ko, ah. Sapatos bata. Wah! Sabado, sabaka, ay, discriminate mo ka na ko. Ay, napangitag sa hangok, di old Berting. Abi ni mo ba, eh? Oh. Ha? Diyang nangayo ko pasalo ni Inday Rosita. Oo. Nihilak siya. Nihilak siya? Unya? Unya akong yamaman. Giam-aman? Unya, Unya? akong gilips to lips. Kaloan! So, ba naman gawa sa miyong dila? Ikaw may lood. Si lood. Ginamihan ni noon si Inday Rosita na ko. Ginamihan? Lips to lips, minduwas. Baydating. Pag ginanagot, gusto mo ka. Joke lang. Murag, Oh. bay. Oh. Murag na nung balik ka na mo ang among kabatanon niya itong uyab pami. Oh, feeling young, ha? Kanindo talaga yun niya. Dakong hikay ini, dako dyan. Dako, gyud! Baya, no? Hoy, Antonio, kaya pa kahado? Kakayanan, Pads. Rosita, okay pa ka? Dili pa sakit ang imong tuhod? Dili pa taon, Pads. Ang sakit na ko, kaning akong batang. Na, musamot nagkasakit kung mahilabtan ka ni Tonyo. Nahala, kaya pa magkahanin nyo? Tanaon tabitaw. Kadaog naman, Julie Wids, ha? Bida. Anhi aning hotel, lago nagabi sa yung kasal.
Patuyo, kumbate yun ha? Buutan man yung atong masig ka anak, Rosita. Ay, porbida. Sige na. Naghanag storya. Ito akong rin. Sige na. Enjoy mo, enjoy! Wow! Kanindot ining atong room sa hotel, Tudyo. Mas wow ka. Aba diha, oy. Ligo sa ta. Oh, sige. Dungan ta. Oh, ikaw. Dungan ta. Sige, tala. Undan na ko kay tugnaw na ko. Ayos siya ko. Tugnaw na kay, oy. Ano yung Rosita? Bathtub good? Unsay. Rosita, Oh. I love you. Tunyo. I love you ba? Tubag ako. Rosita. Masakit na. Wow. Rosita. Ako na yung Rosita. Rosita, nagkurog ka. Sinita mo ni Rosita. Tugnaw gani ko. Padayon ninyo. I love you. Kung kataw iba. Uy! Sorry sorry. Wow ka. Ba't na ni? Gubat mo to di. Duhot. Oh, panuhot mo na gubat. Uy! Na niyo. Ni homol mis atap nakalit mis among edad. Resulta gipanuhot mi mayo og ginubatay mis mutot. Sina lang. Paon taman sige kaot. Sige madapa man japon. Madala kita. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Leo ginaingon. Di gid maayo nga pataka kag hamag og babae nga wa kay gusto. Kung makasal mo, makasaar gyapon ka kung makakita kag babae nga mas indot pa sa imong nasawa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Maubanak. Ibugay ka ng babae nga anak na nang magtiayon nga nagkapalit ang bahay nila ni Petra. Pa, guwapa kay siya ba eh. Huwag klaro kayo nga buutan, pero unsa? pero mauwaw, magiging ko manguyab niya eh. Mao na problema ni mo diha. Sa man mo pagka baton o uyab taon kung dili ka makamaong muingon. Di ka manguyab, di ka sulti. Layo arabaya ni mo nako do. Oy. Ako sa wa pa mi maminyo si aning mama ni mo. Ay, sobra sana po ang akong uyab. Oy. Pwede. Mo ba pa? Oo, dagsilsilan rin ako. Oy. Og doon na ako'y pangayaban rondong. Kuan kini nga maminyo na ng tingali ko dong. Ay, minyo ko usab. Pero ikaw, wa pagyot tao. Pa. Bida, gusto ka magtilaw babay? O lagi yung tabay eh, pero mauwaw ko manguyab eh. Ay, nindo kay. Ha? Anong katilaw kag babae bisa di ka muyab? Sugtan as nagrasing. Ha? Sinang grasing gid akong sugton? Unsa mo na anak Gabi ka pagsugot niya? grasa, grasing ko na. Unsa mo lagi na sugutan na niya nga wa mo na siya manguyab nako. Ako sa ingno lang, muyab ni mo ha? Ha? Kuyaw. Sayon, manggo nga ibo kina sa grasing ni mo. Oo, nakasabot ko nga may pagtanaw na sana ko pero wa ko manguyab na niya eh. Kaya mauwaw lagi ko manguyab. Nya idara naman na siya eh. Bida sa idaran ha. Idaran lagi, pero bigot kay glawas, di ba? Di usap ka bukan nak. Ay, namatay yung ban na. Hugot pa na ba? Hugot kinagangay. Mo ba? Ako ino nagrasing ha? Ha? Kabuyaban ka niya? Bay Mario. Yamat ra. Mo'y babae nga mamisita ni mong gabi na. Ha, do? O lagi pa. Ugsugto na ko siya. Aron makasuway na kong jerjer. Bugiru, agi manulti tao ni mo nak. Babae ko nga mamisita ni mo.
Oy, nabali na dayong panahon. Basta mo lagi ni Kay may tabo. babae naman yung mamisita ni mo. Mao lagi ni may tabo. Ug sa di madugay mo abot na ron tong mamisita na ako. Yamatra. Mura man maglisod ko. Ay, sobrang. Maing gabi May paraygon kay tingin ko. Oh, para ikaw nga no. Ni anak ko John. Usa ba ron? Bisita ko ni mo. Ang babae. Darling playo. Uy, hala. Tawa ba? Awa. Niya na siya. Niya na. Uy, biis ay bungo sa ero. Ay, kailan mo ko tingog ka? Si Grasing man ron. Opa siya. Og sugto na ko ron niya. Aron makatilaw kog langit. Sinang Grasing, kadagagagrasa na ito. Hoy. Kalog, kung na estudyante pataka no, na. Kung ako pa imong maestro no, ay, pastilan, zero ang akong igrado ni mo do. Oy, unya, ikaw do no, batanon pa ka, unya uyab ka na ng sama na akong edad, kwanggol maganda ko. Dali radas banyo, Leo, kaya maligo ko. Kaysa yung pa kumudyote sa akong trabaho ron. Uy, sa'yo ko din mo nga naligo. Sa baga, huwag magkakaitrabaho ron, ha? Oo, ako'y jote ron ba eh. Pero sa iyo meron mag-date si Grasing. Uyab naman mi. Ako misang gisugot gabi. Uy, Katilaw, nagkukurog jer pa. pagka. Amaw, wag na mo do. Wag kay ayo do. Usa? Ganahan sa kanang mo jirjir og babae nga daran no. Pastilan. Basig na. Magminupos sa tingali na. Ay, wa pa sa manipo. Mansa na? Minupos! Oo. Wa pa oy. Gani, bago pa gani ko nun sa na, kuhan ka ng Usa? regla. Oh. Aris ako ba? Mag-ilis ako. Kay lami na kayo isuway jer. Bakong- Excited ako. Hoy! Talaga. Hoy, Leo! Ay, kung langana pa. Uy! Huwag ko makauyon ng bata nga. Ay, si Grasing ang iyang hinauyab. Basta ka grabe. Pastilan ito. Bagi din na siya do! Kung dili ka gusto nga, masuko ko ni mo ha! Bagi siya do, Leo! Ha! Bahala ka diya pa. Buutan sinang Grasing. O bigot pa kay glawas. Puutog pa kayo. Busa siya nga akong pakaslan. Pakaslan ako si Grasing. Ha? Ano lang to sa inyo? Awatong Leo. Di na tamo atog motel, uy. Ako rin usa din hisabay. Kaya man maminyo ang bugtong kong anak ng babae. Kidaman siyang bana. Busa tana din sa kong kwarto doon. Grasing, virgin pa ko. Virgin pa ko. May Ako noon. ko pag-ingani. Karoon pag yun. Ako yubo sa imong brief. Ay nga naon din akong gubo eh. Ay, babaon na. Apil man mo tukob na brief ra man tatubo. Ay, ingana din. Virgin pang istoryahan. Virgin. Ruski gani. Kagahi gani. Kalami. Ay, kabit din pa ako. Pagit ko sumay ko nga ni gising ako. Ay, hindi, lami nga sakit agay. Ipakapi na kong imong exam. Kuklop man. Ay, kalamihan na ng agras. Kalamihan na eh. Adong dili na maagot ang lamin na kaayo. Dugay ko katilawan ni balik. Ikaw bala, basta virgin sa panty, ha? Uy, kasubo na. Ala, kurayot. Kurayot ka na. Ay, napagdaghag tabi. Uy, kurayot taon tilaw eh. Ay, be. Bakit ka ba? Ogan ko ni, mauman ka ni. Ang dani mo, ako'y dani mo. Isyat ni, Isa o pag-shot. Kanigat, Uy, sa nilangog. Ay. Stop ay, kalapagay. Lami. Karoon na ni mo dadas inyos, Leo. Oh, Papa. Human na magkaligo si Leo. Ako na sa'y maligo. Ug human ako kaligo. Dadon ko ng imong anak, Papa. Ay, pagpapa na ko eh. Kaya parehara tag-edad eh. Oy. Hilasan ko magpapa ka na ko eh. Oy, sorry. Sige. Parehas bagod ta. Murag maguwang ka. Oy, sige, maligo na ko. Aris ako ingko damyan. Maligo sa ko ingko damyan. Ang amaw ay, giingko pa ko. Nung makanagot, bugo gini akong anak na. Bugo, yun.
Kuwas na skarte! Nahuman ako butang sa duha ka dagko nga bag ang tanan ako mga biste. Adto na ko puyo sa ilang grasing nga akong asawa. Bahala na lang idaran siya, buutan sa siya nako. Ug maay kay sing along sa ko ah. Nalipay kay ko. Siradaan ko ng bintana. Gumana kog sira. Kawas ako dili sa kwarto. Siradaan ko na ning wala. Kanang naligo sa kilid sa bahay nila ni Mila. Siya ka na? Si Mila na? Oh, kalpihan ni maligo ba yan ah? Nagpantira siya nga naligo. O si bra? Nindutan niya dughan ah. Nindutan din ni si Mila eh. O maghubo ni siya. Niya tubang siya. O, wala. Kabugdo sa iyong tubangan ah. Lindut taglawas ni Mila. Uy! O, nanabon siya. Ug iyang gisabunan ang iyang atubangan. Gikuot niya iyang pante. Ha! Lamiyak ni Mila, uy! Leo, darling. Anak ko ligo. Sigasin. Nanuktok na sa pultahan. Mao ni sulti niya day. Mao gina. Mo na isulti gyud tinuod niya. Ay so, bidan tuwan pa magkadiyaw noon so sa pulit mo. Unsa ayo day. Bitaw pa lang kuno siya day. Pangyabban siya kaniya. Di ba ikaw raman sa nagsulti nga di siya kay bawo manguyab? Bitaw eh. Pero ba sulti niya? Bitaw pa lang siya. Tistingan kaniya panguyab. Iyon ta nang gibuhat kani adto. Nakagusto sa baya ko niya. Virgin pa baya ko. Baba? Anaunta na ako itugyan niya akong kaputli. Ha? Liliyon ko na to virgin brabe. Klaro ana? Oh, lilian Liliyan to eh. Wida. Mao ka. Mao ka. Mao ka rin ha. Istorya na ka. Nya di ka balik-li. Wida sa nimo eh. Oh, aliyo eh. Murag kasultiyon. Baliyo! Naapit ako tinuod. Ora. Bay. Stilan. Hala no? Niyara ko nagpahimpi. Ay so. Sari. Kamoy po sulti nila. Dali. Day Mila. Mao na Mario. Di ta ka mahimong sugton kay may asawa na ka. Kanong karon pa man ka kursunada nga nanguyab na ako. Nagpaabot ba ko nimo nga imo kong panguyaban sa ulitaw pa ka. Ay, nagbahay gyud ko day. Nga wa ta ka panguyabi sa una. Saon nga gidaog mo gud ko sa akong katalaw sa pagpanguyab babae gud. Na. Di ko ka mao ba, mauwaw ko. Karon pa gyud ko nga nagmahay nga nangasawa na kog tiguwang. Kurayot na kayo ng grasing uy. Di pareha sa imo nga pagkakita na ko atong naligo ka, nga naghubo ka, napanti na ka, busok ka nimo dayon ni Mulang, busok pagkit kining ako, virgin pa kay ni. Ikaw untay maka-virgin ako kung nanguyab pa ka nako. Ha? Nagpaabot ako nga dunay lalaking manguyab nako o makagusto ko kay mao itugyanan ako sa akong kaputli. Oh, day. Lami agi nimo day ay. Kabiton lang tika day bi. Aron ako'y maka-virgin nimo. Saman, ha? Sige na day. Sugta ko day. Kay gusto ko mo jerjer og babae nga virgin. Saman day. Sige na. Mila. Tingog dia. Sugtan lang ko day Mila. Gibalibaran gikong Mila oy sa panguyab niya. Kaya di sa gusto nga mahimo lang siyang usa ka kabit. Sayang, naminyo na ko nga wa gyud ko makatilaw og babae nga virgin. Kay naminyo mo kog babae nga idaran nga byuda. Ay, ako'y gisayangan ni Mila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Donna, inaingon. Dili man lang ka ikaw ang akong nagustuhan. Apan di agad ko nasangit nimo. Kinay tabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa day isay. May disco kinong gabi sa Picas Barrio? O laki tay, nakasiguro ko nga mga tugid ang atong mga crush. Sige day. Moadto tarong gabi manis ko ta. May unta kon moadtoron sa Nelson da. Kay magpa-chancing na sab ko niya. Hala, wa pa gid manguyab nimo na sa Nelson day. Nakuin, wa pa gyud uy. Kundi pala ngil as babae nga manguyab ay. Ako na lang gyud tay manguyab niya. Ako pa ikaw no, si Junel ang imong sugton kay dako na gusto nimo. Uy, di ko niya uy. Wag gusto anak niya ni Junel. Si Nelson na ako nagustuhan. Si Nelson na isay.
Oy, ka-sexy good ni mo doon na. Huwa ka pa kay ngabil. Bagaan na imong lipstick, oy. Manis ko manggod Miss Isay sa Pikas Bar yun, Nay. Unsa man doon na. Huwa ka gihapoy uyab hangtod ron. Wa pa, Nay, uy. May daghang nanguyab na ko, pero waman ko'y gusto gud nila. Ana, bida ba ni mo batiguang ka suok anak kung di ka maminyo na unsa ka man. Og maminyo ka lang kung may sugton kas mga nanguyab ni mo. Ayaw ka bala ka, Nay. Hapit na ko panguyapis ako nagustuhan. Hapit na cute na ka rin. Tay doon na ato na, Nay, gitawag na ko ni Isay, Nay. Ato na ko, Nay. Sige, amping. Ay, nagpariha lang baya ning duha si Donags Isay. Kadusa ka ni maminyo ning mga babayhana. Yes! Wala day, duha to ka crush. Si Nelson og Berto, nagparag sayaw. Sige, tarapin magpaam nga kuhaon tag sayaw sa atong crush. Si Nelson ay di ko haog laing babay sa kilid. Da nakaday, uy. Oy! Si Berto ni apaingon ako. Nagpares na tingali sweet music, ay. May pastay Isay. Giparisan siya sayaw ni ito nga iyang crush. Pero ako, ito ang kikparis si Nelson sa lain. Ay, day, doon na. Day, sayo to, day. Sayo to, day. Sige na, dali na. Dili ko. Ay, buto kita. Baala ka diha. Try mo sa sweet music. Yoy, natam na na, yoy. Kinig, day. Doon na. I love you, day. Ew, I love you, anang naong ni mo. Ay, wajay lami ng kanhi as diskuhan. Uy, may pagpapauli mo. Ay, kaminyoon naman ko, uy. Pero pamangkin manguyab na akong lalaki nga ako nagustuhan. Uy, kasayo ba ni mong naghinuktok ni Skyda? Ay, lami, nadyo kay ngay minyo, nay. Pero ang lalaki nga ako nagustuhan, wa pa mangyud madigan ako, uy. Uy, ay paabot nga manguyab ni mo ang lalaki nga way gusto ni mo na unsa ka ban. Si Junel, siya ang sugta kay siya ang matuod nga nahigugman ni mo. Sugta na si Junel. Nay. Si Nelson mangyud untang akong gusto na ikot. Pero bisag iunsa na nako pa chancing wa man gyud, uy. Di ba mahitabo nga iya kag makita kay wa ba kay bili para niya? Ako tong gisugo si Day Isay, nay. Nga mo ato ni Nelson. Ha? Unya? Hala, imong gisugos Isay pag adtong Nelson. Unsaon ba niya, ha? Unsaon? Nelson. Mga na tinuod say. Hagbay na ko ka bantay nga. Dako kay na gusto doon na ako. Apan ako'y gusto niya. Mga di kin ba itabong makauyab min duha. Di ko manguyab na niya. Kaloy sa akong amiga, uy. Manong naapamanggit siya makagusto ni mo. Dito pala unta siyang Junel, no? Na siya nga sugton si Junel. Si Junel ang tinuod nga higugma niya. May uyab na ko. O kasabot galing pakasal mi duha. Masawa na. Huwag katumana ng iyang pangandoy nga magkauyab pa min duha. Nausa ka man ng taon, oy. Kadagan ka na gibasted na ng duna. Unya, mamisita ka na sa balik niya. Karong gabi eh. No retreat, no surrender ni nga ko, apoy. Huwag katapusan niya Hilom! ni... Ha? Maugi na itubag mo na ko da. Kung pugnan ta ka, nga mamisitag balik niya ng bayana. Katapusan niya. Katapusan niya ni. Ay... Katapusan na lagi ni pa. Sige, arin ako. Last na ni. Last ha! No retreat, no surrender. Basta last na ni. Dako yung kaisag gusto na ng mga babae na. Kung inaluoy ka ni mo, Junel. Kaya nahigog makapag-ayos babae nga, way gusto ni mo. Pisag gamay. Oh, tinuod ba niya akong nabati eh? Gikan ni mo? Gisugot ako ni mo? Huwag ba ko magdamgos akong nadungog gikan ni mo nga gisugot ako ni mo? Ha? Tinod ang tanan ni mong nabati, Junel. Ah, Gisugot na ta ka. Uy. Uyab na ta. tinuod gid eh. Oh, tabangi lang ko. Ha? Nga makaton ko sa pagmahal ni mo. Oh. Ug malingtan ko sa hingpit si Nelson. O day, tabangan ta ka nga malimot ka niya. Ug makat-on ka sa pagigugman ako. Ug salamat kay day ha. Salamat nga uyab na ta day. Salamat. Nalingaw ka sa tong pagpanoroy day, ha? Salamat din yung gipamalit ni mo nga mga gamit sa bahay ha dito sa mall.
mga pahumot, ug mga pampagwapa. Uy, sa pa yan, day. O, may iyang ni utak ko ni mo, day. Ha? Unsa ka na? Kana, kung okay rin mo ba? Di lang una ta mamauli, ha? Gusto ko nga manutag motel, day. Kana bang bugnaw nga motel. Kana, musugot ka. Kung di ka musugot, okay na sa kayo na ako. Mauli lang ta. Dako nang akong pagsalig sa imong kabuutan o paghigugma diri nako, Janelle. Oh. Busa, sige. Dad ako sa dapit nga imong gusto. Kalami ni mo, day. Lami kita, ikaw. Oh, do na. Lami. Ang lami sa mana. Sige pa. Iyak ba? Masampi ka sa akong buko panugmayo. Ang kalamian, Janelle. Tigil mo, day. Buo na ako ng panty. Sige. Kini na sana nga akong kahumot. Oh, kabugdo ini, day. Buta ko niyang pahumot. Kibutangan. Nag-order ko online. Kunya wa pa maii. Mo, kinisad akong kitkiton. Ay, kalami. Magagilok. Ay, magpagiyot sa gilok. Hindi na gid mo na init na kay day. Ini na kay day mura na kong muulbo. Muulbo ng bulkan. Buo na ako niyang brief day. Sige nga. Ay, mauday. Tutuki day. Mauaw ko day. Tapos kikayong imo. Kaya ko anak kataas. Ay, guliti. Ay, pangoy pag dinaong. Kahigit ko siya. Gusto mo init na kay na day. Mubuto na day. Dali be. Plasta. Tatay pa. Sige na maara. Virgin ka pa niya. Mahala ni mo. Dali day. I love you. Love you. Janelle. Sakit. Ay, nagising. Ano sa day? Janelle. Ay. Gakus layo day. Kayo. Duna. Nakuha kid ni Janelle akong pagka-virgin na kikayo na. Umans na hitabo, nakatanan ko sa pag-ikot niya. Nakalimtan ko ng laki, nga mao'y una na kagustuhan. Wag ko magdahom, nga mao'y ako madarang lalaki nga sinugdanan, ako'y gugma. Siya kiti ang gitagas kay tasan, mao'y ako madayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rowena, ginaingon, pagkara kay naong sa part nga gilibak ang tao, mong napuslan sa panahon nga ikaw ninahanglan. Mga kininay tapos ang kinapuhi, nga di na ako mahimong, mahikalimtan. Litsi ka! Darwin! Uso na! Tagahan ka ba? Gipala ko sa ganda ko baganin! Kawatan sa! Ay! Hindi na ko niya. Labi na lang ko niyang dapatan. Ay, naunsa man ang taon ka, uy. Sa una pa ang tanak ni mong gibuhat nga di na kaniya. Ani na lang una kas amo, uy. Likay lang sa ni Darwin, aron dili ka mamatay sa bunog. Uy, na. Away magtiayo na. Ay, panghilabot diha, uy. Norman, babay ko. Dili ko makaako nga makita nga akong amiga nga perming bunogon sa bana. Unya og ana maglagot ni Mus Darwin. Kami say mag-away. Dili ikaw, kami. Kaya ako may litabang siyang asawa. Ophelia, ang angan nimong buhato, no? Maadto ka sa barangay hall. Isumbong nimo si Bay Darwin. Kung magpirmahanay mo nga, dili ka na niya bunugon pa. Kapila lagi na mahita po. Normal, pero sige lagi hapon yung buhato na ako. Ilabi nagmakasayop siya. Aw, magtawag kag pulis aron dakpon siya. Ayaw dagan dayon kang Rowena. Kay maamong ni ana, uy. Milayas de si Ophelia Bay Darwin. O di nga nasigil ng kaghubog-hubog eh. Wala naman de si Ophelia nga muapas ni mo. Pulutan, be. Lami pulutan eh. Nilayas man. Nilayat. Bot! Hain. Sa yambot. Tong ka na handa. Pulutan ang pulutan. Ako, jero nun. Tuwad, pre. Ako'y patuwaro niyo. Ay, kalami, ana, pre. Ubog na ba? Ganaan ka. Pulutan sa pre. Pre. Ay. Ka-blind ba rin mo, no? Mablay. Blind kay ka. As in, buta ka, buta! Uy, buto mo sa buta na. Buta kay ka. Pre Jojo, o saan?
Nara sa tong silingan ni Dangop imong asawa eh. Isang silingan na, ha? Prinsesyo? Pagkawasan akong asawa niya, Norman Bastida! Puso yung kitaguan! Ako sa asawa! Hawa. Na mga asawa! Tanawa, Rowena. Na mga tag-og! Nas Darwin, oh. Baka naog gani ko ron. Sige na! Makultahan gina na ako ba? Hawa. Dinhi na kas taas. Sa man ni Ako atubang anang buang nga bana ni Ophelia. Sapa. Ako siya pasabton. Akong sultihan nga to ami pauli siyang ginikanan si Ophelia. Ugwa din his ato. Sa sunod, ayaw na tabangi si Ophelia. Halog patyo na siyang banang adik. Ayaw panghilabot niya, ha? Kay dili ni mo sila igbaho parinti. Di na mo ihatag ni mo ang among anak, Darwin. Ako sa asawa, ma. Ay kung sangpit ang mama, kay wa ko makagusto, ana. Hilasan lang ko ni mo. Oo, imo sa kasawa. O niya, usa ba imo gibuhat sa among anak, ha? Gihimo na nimong punching bag. Mas may lang magbuwag na lang mo, Darwin, kaysa mamatay ang among anak sa sige nimong kulata niya. Uy, lansam na silang nagdinagan, Naiman. Rowena! Rowena! Norman, ngano ka? Unsa ba nahitabo? Ambi ang warmas pagdali! Ambi! Unsa? Nga naman? Kisa may mong kontra? Pra ganito na da. Pra yun! Ngano lagi, uy, kisa mo ang pasabot. Ah, si Darwin! Nagpataka nagpasangil? Ako ko nung gijil-jil si Ophelia? Unsa? Animal yun yung tauhana da. Ayaw pagawas. Hinumdumi nga pariwara na siya. Ayaw padaan ang adik na ko. Pangamong ng iya, ha? Kawa siya, Norman Bastida! Tawa. Tawa? Kanahan ka! Maunay Buang yun. Ba't ka nagtabi? Oh, sus! Ay, lagi paggawas. Magtawag kong pulis. Ipadakop na to siya. Kaya sa tubag. Uy. Hello? Ay, hello, police station? Sir, ari ami karon diri sa among barangay, sir. Kay dunay nag-maoy, sir. Oh, sige ma'am. Kaya mo namin karoon lang. Ay, thank you kay sir. Pagdali taon mo, sir. Sige, bye. Norman, ayaw yung pagawas, ha? Nakakontak na kong polis. Pasag din na siya diha nga magsigig-singgit-singgit. Tabagi ko, Norman. Norman, tabagi ko. Ophelia, Maluoy ka. Maluoy ka. Mga Ophelia! Gigukod ko ni Darwin. Nung nagdahas ang pusil. Unsa? Daghang salamat kay imo kong gitago ng kapitan, Norman. Dinisa lang ka, ha? Kailan ako ang tagiyaning kwarto nga paabangan. Ayaw paggawas din kay tingalig. Makitaan kasi mong bana. Mupauli na ko. Ayaw sa ubiyain, Norman. Rowena, buhi ko. Norman, Rowena, unsa pa? Buhi ko. Kanang migakos manong kanako eh. Buhi ko ba? di ka buhian. Kita na hinuong duha ni buhian pagiti ka. Rowena. Wa ko gukda upusil ni Darwin. Ang tinuoy, usa na kasi man nga wa mo uli sa bahay si Darwin. Unsa man taong ka? Uy, Nagtumo-tumo lang ko. kamabayan na ka. Norman, unsa ba ka ini? Ha? Oh, Ayaw. Unsa man ka, Ophelia? murag ka taas sa gid. Ang ka. Bis bubo ka pa diha og isaw sa kunin mo. Og ipags pa imong dila. Hindi ko madaan na. Kaya na ako'y asawa. Rowena, hindi ko nga makasaha ko niya. Nakasabot ka, Ophelia. Saan mo ko ikabay kitabangan? Ikabay mo traidor ni Rowena nga. Huwag mo naghigala? Saan mo ko pre! Pae! Nahibaw ko nga buutan kang pagkabanan, Norman. Uban pa tong bana, matintal kito. Naghubo na unya. Gisayaw-sayawan pa kit ka. Ano mo gamit ang kuglain nga? Naama kong usawa. Ngita dyan kong problema. Oy, Live kita. Ay, Rowena. Saan ka? ako imong pahimong tansong kana kang Ophelia. Ang gilo pa. No good. Rowena. Ha?
atong daan. Darwin, dili may gusto kumot ha. Ay kalihi ang daan mo. Ay kalihi agyanan. Pag-iamis sa mong umagan. Lolo, ay pagkapilapilya, Lolo, ha? Lolo ka. Amor nindo, ha? Dakog sala nindo, ha, na. Sa may akong sabi. Kichir-chir, di mo ako masawa. Ha? Nugod! Darwin? Norman? Ano eh? Nagharong man gud mo? Ha? Ngano ka? Oy, Pauli sa bay, Darwin. Ngita siya magsamok na. May kay ni Aka, Ophelia. Sultihis tinuod ang bana nga wa ti ka jirjira. Ay, sus! Gupton pa man gyud nato, oy. Nagsabaya mo. Gubot yun ni Day. Kumusultis tinood. Sas ay kapoy, ba ninyo? Oy, Ophelia! Sultihis tinuod si Rowena. Sultihi! Aron dili ka masamok! Nagpaduding pod si Ophelia. Tugay ni Sulti nga wa siya ilabti sa kumbana. Wa siya maghuna-hunaon sa utang kabubuton. Kami pa'y nakatabang niya. Kami man hinuoy dautan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tonyo, kinaingon, pobre ko nga ulitaw. Apan, kung ako ang imong mabana, ipaniguro ko nga di mo ako ikapelo og usa ka tawo nga morning na hitabo sa akong kinabuhi. Di na ko mahimo ngahin. Ay, pastil lang ni mo to niyo. Mga bisyon ka man niya uyab mo ka niyang maisa nga suki mo sa imong habal-habal nga motor. Uy! Ay, ibugkay ko ang Heidi tayo eh. Hay, Kundi di pala ay. kunta sa maestra, munguyab ginunta ko niya eh. Pero maestra lagi tayo eh, mauwaw ko. Ay, na, ay, Mauwaw naman. jugong maestra. Na, naman diyan niya. Ako pa ikaw, no? Katos milay ay ang panguyabi. Kay dako niya gusto ni mo. Ay, di ko ato niya tayo eh. Si Ma'am Heidi man ginang ganahan tayo. Ibugkay ko ana niya. In love Bueno, ko. inyo ka kanya. Kanya man gid kayong maestra ang gusto ni mo. Sige. Digahe siya sa ibong gugma. Ayaw ka uwaw. Panguyabig niya siya, ha? Panguyab yan. lugar ko sa skina, boss. Okay, boss. Sure. Tamala sa yak. Itil po kan, boss, oh. Salamat, boss. Salamat. Eps, Okay. Karong rasa. Magong rasa nga mag-atang ug habal-habal si Ma'am Heidi. Magdali ko ug adto sa dapit nga anak siya mag-atong ug habal-habal. Kadukay ba ni Carlos P? Ingon siya kay wa siya duty ron o siya ang mukuha na ko ron inig pauli na ko. Pero taod-taod naman kung nag-atang din sa kalsada, P. Ma'am Heidi! Ma'am! Tonyo? May kinaabtan tataka nga nag-atang og kasakyan pa uli. Dali na ma'am, sakay na diri sa akong motor. Kuan, may gipaabot man unta ko nga mo ay mukuha na ko Tonyoy. Pero wa pa man siya maapot. Masakay na lang ka ko nimo, uy. Sakay na lang diri ma'am. Kauwan nun ra ba oh, basin mabasa niya ka. Bitaw, uy, wala bagit ko makadag payong da. Sige, masakay na lang ko nimo to na. Okay ma'am, niya na ta tungod sa inyo. Maikog man sa tanim mo, uy. Permigit ko nimo ihilahos din sa among bahay. Sudlonon ra bagit ka din. Okay ra kay na mamay. So okay good ta. Kadiyo ta kay manaog sa ko. Okay, sige. Niya dawatan ning akong pliti. Ay, ayaw na. Ay, nagpliti mo. Ay, ayaw anak to nyo, uy. Huh? Pila na yun ni kahigayon ha. Nga di ka mo dawat sa kong ipliti ni mo. Dawatan na ni ba? Sige na. Ay na lang lagi ma'am. Dako naman sa kong kita ron. Ay, uy. Di ganit ni mo dawaton. Di naman unya ko masakay ni mo sa kuan sunod. Sige ma'am. Ako na lang ning dawato na. Di niya ka musakay. Salamat kay ma'am ha. Ma'am, kining mangutana to ka ba? May uyab na ka ma'am? Ha? May uyab na ka? Yes, may uyab na ko.
Siya gani unta ron ang mukuha nako sa iyang sakyanan kay wa siya trabaho ron. Oh. Pero do kay mang naabot uy, mangmisakay na lang sab ko nimo. May uyab na di ka? Wa na di paglaw mong sa kalalaki nga may gugma ni mo, ma'am? Ha? Lalaking nahigugman ako? Ah, kinsa man ka nang maong lalaki nga imong giingon nga nahigugman ako ha, Tonyo? Kinsa, Tonyo? Ha? Sige na. Sultihin ako kung kinsa ng lalaki nga imong giingon nga nahigugman ako. Ay na lang, ma'am, uy. Kay may uyab naman di ka. Unya, disakyanan pa yun. Samtang ang lalaki nga giingon ko nimo, pobre kay siya, oy. Usa lang siya kahabal-habal driver. Aha? Sige, ma'am. Arin na lang ko, Ma'am Heidi, ha? Naibaw ko, Tonyo. Nga ikaw mismo ang mong lalaki. Ikaw ang buot mo ipasabot nga nahigugman ako. Pero may uyab na ko. Buutan ka unta, Tonyo. Apan dili na mahimo. May uyab na ko. Kasalbayes ko na itong uyab mo. May lain na siya uyab. Kaslo na siya kay dos ang usa niya ka uyab. Oh, ma. Nahigmaman ang tako niya ngayo. Pero nga nang imo nang hibot na ko, ma. Nga man. Wa ka na ilain mo pa tungod kay slono na siya sa in. Unsa man Heidi, natugyan ba di mo nga ang imong kaputli, ha? Ma, natukanan na ako kadagana. Ay, pasilani mo. Maunta di mo gireter ang imong pagiraoy. Wabaya tayo lang mahimo, ana. Kung mao naman na, hala kalimti na lang kalimti siya. Iji, ikaw mangodya ni ma'am. Ni aja ni. Unsa ba ato ni mo, ma'am? Kining Noy. Ah. Kadang ngano di ay ngo naman mukuha nako si Tonyo. Pero may manunta na siya nga moatang nako kung mo pauli nako. Wa na siya makuha ni mo, day. Alam nyo. Gisakitan lang tingali ko siya, day. Gisakitan ko nyo siya. Muna, kay may uyaw naman kuno ka. Dako siya gusto ni mo. Pero, dili kuno siya angay ni mo. O, may uyab na siya kuno ka. Noy, papamisitahan niya siya sa amo karong gabi ha. Papanguya ba siya nako, Noy, kay sugto nako siya. Salamat kay mama nga. Sugot ko nimo bisan may uyab ka na. Gisugot ta ka kay buwag na mi. Oh, ha? Kay may lain na siyang uyab. Ug gani kasluno na sila. Ug ikaw, manginaot ko ha nga magmatinud-anon ka diri nako, Tonyo. Mahal ko kayo ikaw, ma'am. Naigugma ko nimo, dugay na kayo. Mahimo ba? Ayun na pagmaam na ako. Uyab na ta. Oh. O mahimo ko nimo nga dadon bisag asa nga gusto nimo. Tonyo. Gatamis ko. Sige na ko katilaw tulis. Ito sa akong ubos panagsara siyang Kini. Dahil katakilaw pa nagsaya. Kini. Alam niya inihag ka niyo. Sige ka. Oo, kanimo. Kaisok ani ko. Masukol ka. Kanwanta ka. Kadugog man sa mamahay di mo na ako siya may labtan. Di naman tatot siya virgin, pero maton niya, na-virginan ko na ako siya usab, o ako gid siya pakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lebron, ginaingon, ayag usiki ang linalang na imong gimahal o gikugma. Kay moabot ang panahon, ikaw mingawon niya, ha? Kung nga nahitabo sa kinabuhi, di na ako mahimong mahikalimtan. Lebron, unsay update ini ka Sunday? Anong mangutan na pa magkasimay? Ibalibad naman ko nimo. Di ko makaadto sa inyo kay busy ko, ha? Nagdahon naman gud sila si mama ug papa. Nga motambong ka sa ilang anniversary. Ano man di ay? Di madayon ang ilang celebration kung wa ko, ha? Madayon mon. Naaram day na, unya. Nagdahom lagi sila nga naa ka Lebron. Wa day ni musultihin nga wa ko. Wa kay Kay nagdahom. Kay imong gipadahom. Kay wa ni musulti sa tinuod nga wa ko. Nga nibaliban ako nimo. Kapuya ba yan yung basabton siya may Di man ko nimo tagan og freedom.
Usam di mong buhaton nga mabisi man ka ng adlaw. Sultihi ko, Lebron. Sobra naman ko kabuutan, oy, Jimmy ko. Mong nagkabusan na nimo si Lebron. Busy lagi ko no, Sharia la. Busy sa laing girl? No. Ikati dahil no, maragid ka nagdag-intrigang. Kanang imong tono ay, ayaw anak Jamaica. Love pa yan ako si Lebron. Paya nimo med Jimmy ko. Basa-basa po sa iyang FB pag may time. Aron may update kasi imong BF nga si James Lebron. Huh? Asa ka, Lebron? Sige, sabak ko taon. Gi-search na kong imong FB account. Ug mo ni ako nakita. Akong gi-screenshot. Tanawa. Huh? Ikaw ni di ba, Lebron? Tutukik maayo. Oh. Og kining imong gisabak. One time, nagkasugat ani niya. May tagad gani siya nimo ug mitsulag kismak nimo. Usa, patakka magkagsul si May, oy. Ako may numduman ang imong gisiro na eh. Kapag nilabang ta sa pistahan, pay kamusod sa Chinese restaurant, nagkasugat aning babayhan ha. Kung malimot niya, Lebron, siya yun ning niya sa picture imong gisabak. Husto, naka-remember na ko sa gisangpit ni mo siyang chinis. Huh? Unya nangutan ni siya ni mo kinsa kuno, unya imong gitod kay imo kong kasen. Nakahinom to pa ka, Lebron? Sorry si May, wag ko may numduman na imong sulti na ko ron. Wag yun! Ang taong baka ko, saan ni magsati mo limod yun mo? Ano ng mga lawyer, mga evil? Pag 1 week na nga na siya text. Nicole, og mi-chat na ako. Nasuko baka siya unang uod. Ayaw paanda, bol na si Lebron. Baka ko na siya bisig usaan. Mako pa ikaw, no? Never na yun ko. Doon niyo. Oh, tako. Aray! Kubitara, Ariel lang ba? Tako. Awa, sabi ko. Ha? Kung kinsa nang, aron, din sa tutungod, ha? Saan? Kung gipsalip na, din sa atong gipsalip na. Tanawa. What's and learn, ha? Tanawa. Nag-enjoy ka sa Ay, may sama kayo, eh. Enjoy kayo lang, oy. Lebron! Hello? Si May? Simigo, ayaw ko sige kuha ang laki nga bisag gamay nga wa mo hatag kaniyang importansya. Kaysa may dili makahilak, Jamaica. Almost 8 years ang among relasyon. Unya sa lang nga pagpamilok na wag kang nadayon. It's not your loss, ha? Bakit ang lalaki, Simigo? Kanang dili ka bakakan o dili ka pailakwan. Ano kung Lebron mong gibuhian si Shimei? Kapuutan atong bata, ah? Si Mama, May. Murag si May laing babae diri ning kalibutan, ma. Na doon na may daghan. O, doon na bitay daghan. Pero dili sama kang Shimei nga buutan. Asa gutaw ka mangitag babae nga sama niya, oy, Lebron. Ha, timan oy. Kana ra bang lalaki nga magpahilak og babae, doon na day karma nga puwerteng sakita. Simba ko taon ka, Mama, oy. Oh, timing. Makatambong ko sa misa nga doon ay kaslon. Kanindot sa palibot simbahan, napuno sa mga puti nga buwak. Dato sigurong kaslon kay grabe ka bunggang decoration, no? Mura kag naa sa langit tungod sa kaputi sa palibot. Tutay. Ang pasa na yun. Ilang ko na presna. Igsuo na siyang Shimei, ang mga groomsmen, mga bridesmaid. Kasagaran mga gagaw ni Shimei. Huwag ang ano, niyang best friend nga ba na si Ariela. Pero why nagaron? Nagtirno na siya og karnis og six style nga blazer. Nana, asa ng bride? Saan ka nang... Oh, si Shimei? Kuhapay niya. Murag birhin nga nagkaupaingon sa altar. Dili ni tinawad. Ikasal si Shimei. Kahilakon ko na. Tuog kalitang tanguluhan sa kita. Pag isamaran sa hanggang kutsilyo nga akong kasin. Ay! Lalaki ako naman! Shimei. Si Lebron, akong nakita kaniya sa sahan nga nakilag. Kinsa may nag-invite niya? Kinsa may nagpahipaw niya nga kikasal ko kaniya? So much I love you, Shimei. Ang bira niyang mayo, bira. Nga nang naluoy man ko ni Lebron. Patara mga niya, naunsa ka, Shimei. Bossy. Morning.
Tadaan di ka pagkaon niya sa atong hotel room. Kaon na. Pau-Pau, may problema ka ba? Magulanan lagi ka. Nga naman ka. Mawaris ka dugayan siya eh. Pau-Pau, I'm sorry. Naibaw na ko nga nung marag-try ka na ako karang bunta ka. Sorry. Okay na. It's okay. Kasabot ko. Siya paghihapon ang sa imong kasing-kasing. Imong gigugma. No. Si Lebron paghihapon. No. Ikaw na, Pau-Pau. I'm so sorry. Naluoy lang ko nga nakakita niya nga dito sa simbahan kahapon. O nakakita sa atong kasal nga nakilak. O kunya na kuyapan. Sorry. Wala ko tuyo Nakalingi ko dapit siyang gilingkuran. Kinakagubot naman ang iyang mga tupad. Pau-Pau. Banata na ka. Kalimtan ko na si Lebron. Promise. Pau-Pau. Papa, take care mo sa inyong honeymoon to sa Japan. Inigbalik niyo din sa Pinas. May good news na kung bunga na sa inyong pagminalay. Daddy, si Pau-Pau may sultihan na. Para to ninyong dua, Shimei. Amping mo. Thank you, Daddy. Go, let's. Let's go. Oh my God! What's ito? Butang tagligid na Wala na mo chika pa daan ang ligid sa banoy. Ako mangi-check, sir. Okay, Raman. Sorry ninyo, sir. Ma'am. May sakyan ng nihunog. O sir, problema sir. Uy, hila. Dabutan na mong ligid. Ako'y bahala na. Automotive man ka sir. Kadit manausap ko sir Uy, unsa man ninyong ligid? Nabiktima mo sa suyak, sir. Lebron, ikaw na? Kami? Kamu na? Small world guy de, sir. Asa mo pa yun? Sa honeymoon to na mo, Lebron. Nakailalagi ka na ako, sir. Tiyan ka sa si May sa inyong resyon. Okay. Sir, binuangin sir sir, pahilaka kay makagaba ra bang iyang luha. Bida. Lebron. Honestly, gisakitan ko. Ako lagi binuangan si May. Diyang kami pa'y nagkarasyon. Asol ko. Pero ano naman ko mahimo. Kasal naman silang Pau-Pau. Ako ini. Pero ning gidimalas. Kada malink na babae. Di ayong resulta. Buwagid mi. Dili sila mga buutan. Dili sama ni si May. Perming nisabot na ako. Gaba na gining nahitabo. Taingon ko sa kong kautingon og Mayra. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arturo ginaingon. Kung higugma ka, tagpila pa ka batalyon, ayaw pagpapubong. Mauning nitabo sa kinabuhi nga. Dili na ko mahimong may kalimtan. Ay, Benhor, usa ba gikaguptan og sayos mga silingan? Oo ko na po, sir. Say ungo ba oy? Nga naman di ay. May nakita ko ng babae nga nagtuwad sa... Diin man. Si Turag Simi ni kakita nga nagtuwad ko ng babae. Sa pagbaguday na ungo ng panahon na oy. Ambot ang mga silingan na to Mutuo man ni Turag Simi nga kung ba na. Nang masing, papalita kog munggos ug ahos na. Kita jud gongo jud oy. Kita jud Turagsoy. ko. Usa may churas ungo. Taas ya buhok ng placer. Parehas na imo buhok. Tarong diha ha. Taas ra bagid ko tinuod og buhok ha. Lagi. Taas tong buhok. Lagi. Nang masing, palihog na po kaahos ako Nang placer. Daghan na po ng placer. Daghan. Ano di na ko magbalik-balik diri sindahan ni nang masing. Adlo ka ungo ng placer. Hilom diha Turagsoy. Ay, ikaw ba? Ay nagawas og tuwang gabi ha. Aron di ka makakitag ungo. Nang masing, darang bayad nang Dali na mo Arturo, Binhor, mamahaw na ta. Wow, kalami! Tinuwang isda nga mamsa. Hala! Nagprito ka na ini, sir? Baba, di gamiton. Ay, di yun ang mata. Yung sa mani,
Naaman di. Mahaw na ta. Sige. Okay. Arturo, magpundo ka na sa bahay kung magabi ha. Nga naman Mama Closer. Ay, uso naman sa dong ongo. Ganihang tungang gabi nakakita ko na surag soy babay nga taas og buhok. No? Kadagang babae din nga taas buhok, Mama. Ikaw ganyo, taas mo kag buhok. Ungo, day ka ma. Isa? Kwa para sa kag-umo Arturo da. Hoy, kamo ha. Ay kung ninyo binuangi ha. Yabo ko na ring sabaw sa iyo dagwaron. Joke! Lapas ako ha. Asa ka man? Mamisita ko. Nakinsa man? Ni Sofia? Unsa? Nang sigam ng mata ni mo, nakurat man ka ma. Si Sofia mo imong pamisita. Uyab na mo? Kung chance nga iya kong sugtong. Kinuo ko mo Arturo. Ay piyansa na. Ang mga kaliwat ra ba Sofia no? Nabaniog ba yan kanis dagat ako nga matang-anak sila? Say, tangan ma. Mga balbal. Lagi, nagtawa ako sa gusulting mama. Kalais ang nagbalbal, uy. Dili anging mag-uol. Di man ka tinuod. Ay, dili ka ayo. Ano na? Sugtong na ko ni Maron. Hala, no. Kadali sa guting mo. Ito na ko po, Sofia. Sige, kay Buyab na ta, Art. Ganong gahi magyud kay kag Arturo. Giingnan na ta ka. Pasidan-an na ta kang daan nga likay ana Sofia. Malab kay na ako si Sofia ma. Ug di ko mutuwa na yung disulti nga kaliwat sila mga tangan. Kun balbal. Kakwa pang Sofia, unong ungo. Uy, mao na itsuras mangungo do. Ha? Wa mabuntag. Gabi aswang nagi. Ug ako nagduda siya gipasabot ni Turagsoy nga nakit-an nga babae nga asong buhok ug nagtuwad. Nagtuwad yun ma? O Arturo, busa likayin na Sofia ha. Basig ikay tuwara na niya. Yaw. Ito. Ma, di na to mo kundi kalame. Kalame ang tuwaran kag babae ma. Igo gigay na ma. Sampak kay na ma. Dihalang ka, Sophia. Manglakaw sa amin nila ni Papa ni mo o imong mga uyuan. Timan na nagmayo imong mga bisita nga si Arturo. Sige pa. Tanan na mo. Kalain sila kinatawa. Right. Ako nagtawa. Ay. Kita na lang doon din sa amo, ay. Makalugar na ko nimo. Bitaw sa? Unsa nang orasa? Yun mauling anak ni mo bin. Ay, sos ni mo, sir. Sinita pala itong Sofia. Kaginig-os Arturo. Tungang gabi na. Ay, anak mong ginang mamisita. Dugay mo pa uli. Labi nagkalami na. Oo, sa nagkalami ha? Nagkalami na ko na istorya. Ikaw yun. Ituwad mo kakalitin. Ano lang po posisyon mo? Kanilunang lang kayo. Sige, reaction ka. Sige na, alright. Dito. Sige. Dos ka tlawin. Dos ka down Paulin ako ha. Thank you ha. Aming Lami yan sa yung lips ko uulitin. Kami ikaw na ron. Lalaki na nagtap-tap sa inaw. Ang bilang ng sulto ng wata. Tanggali! Ha? Dakuan niyo maglawas bay. Huwag ka mga apply trabaho bay. Hindi trabaho man eh. Ha? Ang bida yun ng kwarta o cellphone. Tanggali! Kahit sa kutsilyo yung iyon ako. Bay, ayaw. Pati asa na ng gagahid ng butang bay. Ano ka? Labot na! Ang bida ng sinugan. Tabang! Kinugam ko! Pagi ko! Di, nagyod ni mahimo. Akong apason si Arturo.
Binhor, uban ni ko. Oh, si Arturo na karon. Abli pressure. Kadiyot. Oh, ay! Arturo! Ginoko! Nagdugo ka! Saptay kasi mong kinain! Dabang mga silingan! Gitay si Arturo! Pinuto mo ni Mana! Pagdali! Natutang si Salminhor! Palpala yan! Tulak! Maluwas ko itong higayon na. Ipabuwagan ni mama na si Sofia kay ako ni nakaingon na nagunay ko sa pinay. Iyang nakita. Balbal ba nga ni Bunda tulisan oy. Ako hinoon balbal ni Sofia. Kung mao to mga listeners, atong Palamay Drama Compilation Part 142 o kinaot nga nalingaw mo sa atong gina-upload karon nga Palamay Drama. O gusto na ko pagpasalamat katong tanan ga comment sa ako salamat kay sa inyo nga naadyo mo pirmi. Isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog sa inyong mga comment o mabasa po nato sa atong outro. Ato man i-shout out po day nato katong tanan ga comment sa to para nasa tay pang outro. Shout out nato si Ma'am Del Sam 99 sa Hong Kong. Si Oscar Abidog, shout out nimo dia sa Grahi Karkar Cebu. Si Reggie, shout out mo da, Reggie. Si Belen Andoy, shout out po na po si Nina Castro. Si Brian Ortigal, shout out po na po di si Dayan Baler. Si Manuel Lestrera, shout out mo dia. Si Luel Balandra, shout out po na po si Joselito Salva. Shout out mo dia. Si Virgilio Balanay, shout out dia sa Surigao Sur. Si Jude Plastico, shout out mo dia. Jude Plastico dia sa Bohol. Shout out po na ko si Laura Candis. Si Jimmy Sinal, shout out po na ko si Karen Baroy. Si Jojo Bona, shout out po na ko si Cathy Bando. Si Nelda Yekik, shout out po na ko si Judith Sakia. Kung mao to mga listeners no, tanan ga comment sa to atong gibasa sa atong pag-outro. Naka-shout out jud. Salamat kay sa inyo sa inyong kanunay nga pag-comment nga isa jud ato ang basihan sa atong pag-intro vlog o pag-outro. O atang-atangin na pud mga listeners ato ang part 143. Maginahinay na pud tag-edit para maka-upload na pud tag sunod-sunod para dili na pud mo mabitim sa pagpaminaw sa atong nga drama. O atong handumanan di ay naginahinay na pud tag-edit para maka-upload na pud ta. Matuloy-tuloy atong pag-upload. Kung di ta ka-upload karon natay di pa mahuman akong isa ka oras kay nagkulat po ta sa ato ang drama. Ginahinay sa tag-edit sa ato ang handumanan sa usa ka week. Ug mao to mga listeners, usbon ako mga listeners, daghan jud ka salamat sa inyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa ato ang mga drama. Daghan salamat.